Sa matag pagsubang sa adlaw, adunay usa ka istorya nga nagsugod sa yuta. Ang yuta nga hilom nga nagulat sa mga kamot nga moatingan ani kay sa matag liso nga itanom naay paglaom ug sa matag harvest naay kinabuhi. Apan ang yuta nga nagbuhi kanato sulod sa daghang katuigan, nagkinahanglan usab sa atong pag-atiman. Dili sayo ng kinabuhi sa usa ka farmer sa init nga adlaw ug sa kalit nga ulan. Ilang gihalad ang ilang kusog aron na ay pagkaon nga mabutang sa matag lamisa. Kasagaran, wala nato makita ang ilahang sakripisyo. Pero ang matag kulay nga atong gikaon nagsugod sa ilang paghago ug gugma sa yuta. Pero karon naghilak ang atong yuta. Tungod sa sobra nga paggamit sa kemikal, ang yuta sa una puno sa kinabuhi. Hinay-hinay nga napulan. Ang mga tanom nga luya, ang kinaiyahan nag-antos. Uban ani, ang panginabuhi sa daghang farmer nahimong mas lisod. Kung ang yuta mawalang iyahang kusog, unsa na lang kaha ang may tabo sa umaabot. Bisan pa sa tanang mga hagit na ay paglaong. Ang organikong agrikultura nagpahinumdom sa tua nga ang kinaiyahan na ay paagi sa pag-ayos sa iyahang kaugalingon. Kung atong tagaan ni og higayon. Pinaagi sa natural nga pamaagi sa pag-farm, dili lamang nato gipakaon ang tanom, ato sad ning gipabuhi pag-usab ang atoang yuta. Diri sa Davao del Sur, ang Lao Integrated Farm nagbarog isip usa sa mga organic farms nga nagpakita nga posible ang malungtaron o responsableng pagpanguma. Atong susihon kung giunsa sa Lao Integrated Farm paghatag og kinabuhi sa tinuod nga kahulugan sa organikong agrikultura. Ang usa ka dalan dali pero naay kapalit. Ang usa ka dalan mas hinay pero nagbilin og kinabuhi para sa sunod nga henerasyon. Ang organikong pag-farm dili lang para sa harvest karon. Kini usa ka saad nga ang atoang mga apo ug mga anak makadawat gihapon og yuta nga buhi ug mabungahon. Karon adtuon nato ang balay sa isa sa mga farmers diri sa Guma og pakutang nato siya unsa ang iyang mas pabor, synthetic ba or organic na farming. Tara. So mayong udtolo no? Mayong udto pod. So nakoy pangutana sa imong haluba kung unsa gyud ang pabor sa imo sa pagtanom, magamit ba or mga chemical or manumano lang gyud siya, organic lang gyud? Abono. Abono. O kuan kanang ginagmay lang pwede kining mga iti. Iti sa manok. O iskanding. Kung Pero ang pabor kuan gyud ang organic. Organic jud. Kanang kuan. Kung magamit organic lang kuan lagi. Chemical. Kung magamit og chemicals, lahi ra jud siya no. So naa ba kay mga kanding diri sa imong kuanlo? Na. Unsa pud ang imong ginapakaon sila? Pakaon ka og mga tahop or pure lang jud ng mga sagbot? Wala. Sagbot lang yun. Tugay-tugay niya. Painom tubig. Mura na. Unsa pud kasagaran ginakaon gid sa mga
kanding usa nga sagbot ginailalo. Kani, hinani. Patan. Mauro man lang makaon, di man makaon na yung hagunoy. Ako ning nang sagbutan siya, sagbutan na no. Kanang sili-sili. Kanang sili-sili. Sili-sili. Oo, muna ilang kaunon. Murag daog sili ba. So dili jud gapakaon og mga tahop sa ilahalo. Wala ko pakaon. Bisan ang labing gamay nga binuhat na ay dakong papel. Ang mga earthworms nga kasagaran atong ginalabyan lamang maoy nag-usab sa basura ngadto sa bilihong abono. Usa ka pamatuod nga sa kinaiyahan walay mausig kung naay hustong pag-atiman. Dako kayo katabang sa ato ang health. Kay siya, dili gani, wala gani halo, gikan jud sa kuan jud ka ng organic tas anang vermi. Tapos imong i-apply sa atong mga tanong, nagpadayon siya, taas kaayo siya o kanang kuan sa abuno gani, nga dili na kayo tamasgid. Dagdag, dupay kaayo na makahatag yun siya o katambok sa ato ang mga tanong. Sama sa ato ang bulak, gulay, mawagi akong gamit, labi na ang vermicast. Yung gamit yun ta sa abono nga organic. Kayo, ako yun ang nasulayan. Wala may makuha sa ato kung ato yung sulayan. Magpadayon ta anak, kay wala yun na maipikto sa atong lawas, kay organic man siya. Ang Madre de Agua dili lang ordinary nga dahon. Kini nahimong pagkaon sa mga hayop ug suporta sa pagtarong sa pagpanguma. Diri sa farm, ang matagtanom na ay katuyuan. Ang matagbahin sa kinaiyahan nagtinabangay aron mapadayon ang kinabuhi. Ang mga kanding dili lamang tinubdan sa mga gatas. Kabahin sila sa usa ka system kung asa walay mausig. Ug ang matagasa sa kinaiyahan adunay bilib. Bisan ang mga manok na ay papel sa pagmintar sa balanse sa farm, diri ang kinabuhi nagtinabangay, tanom, hayop o mga tao. Tanawa ang kolor sa preskong gulay, kini dili lamang bunga sa trabaho, kini bunga sa pasensya, pagtuo ug gugma sa yuta. Ang matag-ani nagdala sa paglaom sa matag pamilya nga nagsalig sa agrikultura. Kung himsog ang yuta, himsog ang tanom. Kung himsog ang tanom, himsog ang tao. Ug kung himsog ang tao ug ang kinaiyahan, na ay mas lig-on nga kaugmaon nga atong ikasigarbo. Ang yuta wala nagkinahanglan og daghang saad. Ang iyang gipangayo lamang mao ang pag-atiman. Ang yuta nga atong giatiman karon mao ang yuta nga magbuhi sa atong mga anak ug sa umaabot na mga henerasyon. Pero magsugod kita sa gamayng lakang. Suportahe ang organikong agrikultura, respetuha ang kinaiyahan ug hinumdumi. Ang pag-atiman sa yuta mao ang pag-atiman sa kinabuhi.